Mga motorsiklo nga nag-beating the red light ug mga nikalit lang og change lane mo'y sagad hinungdan sa disgrasya sa Cebu South Coastal Road habig sa Talisay City. Duha niini nahuli-cam. Ang report ni Femari Dumabok. Sa miaging Nobyembre 11, makita sa CCTV nga ga-stoplight ang pa-left turn. Apan kining nagmotorsiklo nga ga-blue og sweatshirt, may left turn gyud. Daw nakipagpatintero sa mga motorsiklo nga mitabok nga gikan sa Cebu City padung sa Southern Cebu. Tungod niini, nadasmagan sa laing motorsiklo ang naka-blue nga motorista. Samtang niadtong Nobyembre 21, kining motorista nga nagsubay sa middle lane, mikalit lang og change lane, paingon sa inner lane aron unta maka-left turn. Misangpot kini sa pagdasmag sa laing motorsiklo nga nagsubay sa inner lane. Pasabot ni Joy tumulak nga sad-an ang motorsiklo nga bikalit lang og change lane ug ang motorsiklo nga ni left turn bisan pa kung stoplight. Gikan sa January up to November ni tali na ta og halos 2,400 ka mga disgrasya. So mo average pud ta og mga 8 ngadto sa 10 ka disgrasya kada adlaw. So ang kini gidaghanon sa mga disgrasya nato is mas daghan ang na-involved nga mga motor. Pahimang nun itumulak sa mga motorista nga ning Christmas season, dubli amping sila, ilabi na nga mas daghan ang mga sakyanan sa kadalanan. Malinawon, hapsay, malipayon ang atong Pasko, di ginato kalimtan nga magplano kita sa ato ang paglakaw. Ilabi na gyud og moadto ka sa usa ka syudad nga grabe kayo ang volume sa mga sakyanan. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.